Daata karon diri sa dagat. Kailaan daw kunoy nagpalusad sa ilahang pukot. Tanaw lato kung unsa kadaghal ang ilahang nakuha no. Kay kini nga strategy diri sa mua is ipakaol sa mga tao ang imuhang unang kuha once nga bag-o pa imuhang pukot. So lara. Sabaw, sabaw. Now, oy, kinilaw. Oh. Ay, kuan gani kani puno. Yung na puno sa bawl, sa bawl ko sab. Grabe. Tapan ko sa kuana, sa bucket. Yan. Ito no, sa bucket. Ha. Ito tingay. Picture na to. Atong videohan. Hala, kadaghan silang kuha. Ha? Putol-putol pa ni boy, lasa di boy. Ha. Nicole?